Ay. Labias kamuntagon karon kay. Wow. Rito tag-egg. At least wa man iniinit ni karahay. Gipugos pag yun na ako. Hala nga, pilit na noon ni noon. Maluto lang ni ron, mga tilaw na jog Italian fried egg. Hasta la vista juga ini ron. Makanan na yun. Hasta na mumuta oh. Uy, Kit! Magikan! Lami na namulag ko eh. Aw, lami mo lang? Mangayo ka? Asa na itlog dam. Sa asa ng itlog? Itlog mo ni sa manok? Itay ko kawanana. Pwede kayo. Wait lang nga, ato sa ning lutoon. Pwede na na uy. Ay sa, upagay na ito nabaliw, tanawa, nabungkag nga na. Alangan, sige man ka kulaw. Pahit sa siguro niyo eh. Gidali-dali, murog luto ba? Tanawa, nabuskag. Di plato kit, be. Hawak ito. Basta mumutakit. Sige daw, patilawa daw ko na natam. Mo tilaw ka. Sige, kuhaan niyo. Tilawin na, di ba lamig inakit? Di daw, kao na daw. Unya, musta ang lasakit? Lami uy. Mula okay. Sige, kilami man ang egg. Ing nasa ang dito ko, nga mangutang pa og egg para daghan tag makaon. Sige, mau padang ko. Ing na lang santiya, nga ilista lang, kay meron lang ako. Sakaw! Ini, kautan ko skate ron, daghan yung itlog makaon ron. Muta yung kay friend egg ron eh. Ay, pastilan to. Ara din ang lagluto. Ini, mangayo day ko. Gaya pong kit, oy. Bidam. Bidam ay, so, dadas, patilawas ako. Saram sa kadirik, oy. Patilaw ako ng itlog gumot kayo ba? Ikaw ba? Wasa dyan ko, magsunod-sunod po ka. Samantaong kayo, reklamo na po ka, kinabot ko. Patilaw, agunta na gamay ko. Gamay lang. Gabi, 10 pesos ko, hindi ka ka-afford. Gamay lang ba, gamay lang. Patilaw ako ba? Grabe ko Gamay. dito eh. Ang gamaya sa kayuan niyo eh. Kamay naman ka. Kapagkaulita po kayo ni mo eh. Napakay itlog nga na. Wala na. Pero napasugo po ko kakit, nagpautang ko dito para to sa mua. Grabe laoga po kayo ni mo eh. Gamay kayo. Wala na itlog oh. Taysa, isa ra man lagi nakabok. Bitaw kit, nganong isa raman ni? Alangan, itaman. Itlog na. Inan. Ngi, isa man lagi kabok na bilin day. Ako na lang nabi. Ayaw, ako lang luto na na. Ay pagkapilapil ko, kaysa di luto ni siya, may nagdala ni. Dara kito. Sama na eh. Ay sa kita, kaya itong bandaron sa... Sige kuya, pasiga ka. Isa naman na eh. Sa manakit! Suli kuya. Ano sa kong ulo, masan mo gibuwa? Alangan, wala ka na ikai. Na, di na kumukha na na eh. Nisagol imong kaspa diya sa itlog oh. Sama ni si Lukaw mo Kit na kalutuan ay. Bahala mo diya eh. Bawa na kayong ulo, dili man mo gibuwa ka kuwagat. Uy, klaro, yung bata, oy. At least, nabuhak. Oo, kay klaro, bata ka ba? Bawa na akong itlog, oy.